You can run, but you can't hide. Kini ang mensahe sa usa ka piloto nga tirador sa mga terorista. Murag naa manis kantas Def Leppard nga Two Steps Behind. Bitaw, nahibaw ba mo mga bay nga sa tuig 1973 si Makoy nagpapanday og usa ka balaudnon nga Presidential Decree 286. Usa dihang napasar ang unod sa maong balaudnon. Gitukod dayon ang PADC kon Philippine Aerospace Development Corporation. Ang tuyo aning maong balaudnon mao ang pagpamalit sa mga aircraft unya inigabot sa atong nasod pangkombinaron og palambuon isip reliable aviation and aerospace industry para madasig og mahait ang kinaadman sa atong mga mekaniko, engineer ug mga scientist. Pangkopyahon unya sekreto nga mag-imbento og laing fighter plane aron palabuan ang gipang-import nga mga aircraft gikan sa gawas sa atong nasod. Pipila lang ni sa mga naumol ni Ferdinand Marcos kay kadtong atong presidente god gawas nga police and military lover to. Hilig to siya sa science ug agriculture. Kamao siya mosaiko ug moanalisar kung unsay mga panghitabo sa umaabot nga 50 years. Unsay iyang mission ug vision gikan sa iyang nahimutangan. Gani, tungod sa kahait sa iyang paminsar after Gabriel Flash Elordi, iyang natag-anan nga sa sunod year 2000 ang next boxer nga muulbo gikan kuno sa mga Bisaya. Awa dyan masipyat kay di lang sila si Espinosa, Donaire, Peñalosa, Ray Bautista kung dili si Manny Pacquiao ang milanog. Pila ka mga higante o rock icon nga mga boxer ang gipakauwawan ani nila. Pastilan ang tud karon wa jud mohupas ang akong pag-idolo aning Manny. Pero di lang jud ko mubutan niya si presidente. Di ba ni baksing-baksingon lang nato og paminsan ning problema sa atong nasod. Kung senador pa iyang gidaganan aw madala ra og smile. Napabayaon ta sa ilaing termino pero ang botoy og nganong presidente gi iyang gitripan bisag wa siya maangay anang linya ha. Milsulta jud ang idea ni Makoy sa iyang balaudnon og pagkatukod sa PADC. Usa sa ebidensya ani sa tibok Asia bisag kita mo'y ikaduha og labing bangis sa ranking sunod sa Japan sa top 50 Asia's military power. Karon nahimutang ta sa ika-54 nga ranking. Wa gay katungtong sa top 50. Pero bisag ikaduha ra ta, apan kita maoy unang nakahimo og missile system ug mauna ang bongbong missile. Basta lang no kung nagpadayon ka lang unta di ito unya ang gasunod nga presidente usa Japon ka visionary leader. Taasa unta day og maabtan sa Pilipinas. Kaanugon sa Bataan Nuclear Power Plant. Kaanugon sa National Steel Corporation kay murag makita nako nga magkatugma di ni og kadakong tabang unta sa atong ekonomiya. Karon nakaanggo na ta nga kinahanglan jud ay sa usa ka presidente dili panatiko kung dili pintok lapad og abli ang panglantaw dili lang sa pagbuyon sa mga organisasyon kung unsaon nga kini magkadina aron sumpayon og tuyokon nimo nga duna jay epekto og resulta sa imong idea og ipuno pa nga kinahanglan marokoy ka mo diskarte sa pagpangandam og panagang para sa atong nasod. Liman ka anang gipamalit nga trainer aircraft pag-abot sa atong nasod gihimong bomber nga jet fighter. Ato niya ning hisgutan karon tadaod. Ari sa ta sa FA-50. Ato sa ning hisgutan ang atong jet fighter. Ubos ra sa pagtan-aw sa China kining FA-50 bisag sa Singapore, Vietnam, Japan, Thailand, Malaysia, Taiwan, Indonesia ug ubang nasod nga silingan ra nato sa Southeast Asia. Aduna nay mga multi-role fighter. Cheap ra kayo nini kining FA-50 kay lagi usbo nako dili ni multi-role fighter. Pero para sa pag-ayom-ayom sa atong pride, para medyo relax ta, ato laning tawgon og light multi-fighter.
Pero balikon Japon ako, layo rani og kalidad sa ilang mga jet fighters. Sa lakton nga pagkasulti, layo na kayo tagbiya nila kung magisgot tag paligunay sa atong armadong kusog sa Air Force. Apan para nato dako na nigbili ang FA-50 kay unsaon mao ra may na-afford sa atong gobyerno. Bisan tuod layo ora ang kalidad ani kung itandi sa MiG-25, Eurofighter, F-15, Strike Eagle, Just Gripen 39, Shenyang J-15, F-16, Su-35, F-22 Raptor, MiG-31 ug uban pang multiple fighter apan naa Japon ay ikasukol. Kining FA-50 produkto ni gikan sa kay dili kay Soto ha nga kanang basketball player kung dili Korea Aerospace Industries. Armado po ni sa daghang bomba ug missile ug na-level sa ni sa usa ka supersonic aircraft kay ang lupad ani dunay gikusgon nga 1,838 km per hour. So kusog pa di sa speed of sound. Wow, hanep. Bisan pa man, bahin sa atong internal problem sa insurgency, dako na kayo nig natabang. Pila ka mga kampo sa mga rebuilding terorista ang gipangbombahan ani. Di pa lang dugay, nakadawat og intelligence report ang atong armadong kusog nga dunay na-detect nga usa ka unidentified aircraft nga nakasuod sa atong Philippine Area of Responsibility nga naglutaw-lutaw sa kapanganuran sa gilayon nga 120 nautical miles dapit sa may Northwest Bolinao, Pangasinan. Wa maglangan, abdi kayo nga milihok dayon ang duha ka FA-50 sa atong Philippine Air Force aron sa pag-intercept sa maong unknown aircraft. Matay suga, no? Pag-abot sa area, misilit pagsutoy nga murag kwitis padung sa norte ang misteryoso nga abyon. Wa nila maapsi kay mas kusog pa sa diay ni nila mibulhot og lupad. Hasta luoya in taon sa atong FA-50. Wa kapas bisag supersonic. Kay ilang kontra, labaw ba ni Superman? Matay pa sa Philippine Air Force, di lang kay kausara daw ni nahitabo, upat na day kuno ni kabeses nahitabo kining senaryo ha. Sa ato pa, sa milabay nga mga katuigan sa wap atay ingon ani nga klase sa jet fighter, may posibilidad di ay nga daghan ang nakasuod sa atong teritoryo diha sa kahanginan sa atong airspace aron panidaan ta. Nagpasabot lang nga ang atong mga warjets kinahanglan papunan or ipang-upgrade. Kini mo hinungdan nga si Defense Secretary Delfin Lorenzana nangusog yun na kinahanglan makabato na tag solido ug dekalibre nga multiple fighter. Migahin na og budget ang atong gobyerno ani bali og 60 bilyon ug ang gipilian sa atong Philippine Air Force mao ang Just Gripen 39 sa Sweden or F-16 sa United States. Sa sinugdanan, medyo galibog ang atong gobyerno kung asay palabihon sa duha kay ang Just Gripen 39 tag 10 bilyon ang isa. So kung kini mao ilang pilion, balik-unom ang mapalit. Kung F-16 tag 30 bilyon ang isa, so kung kini po'y pilion, duha ra say mapalit. Gipaagi kini og botasyon sa Air Force og majority ang Just Gripen 39 mao'y napilian. Gisugdan on ta og hikay og dunay down payment og memorandum of agreement nga gilihok. Apan unsang pagkaunsaa, mikalit pag-atras ang parliamentary government sa Sweden. Ang ilang katarungan tungod kay si Digong nalambigit kuno sa kaso nga mga violation sa human rights didto sa ICC. Watay choice, so giusab ang plano. Diri na lang sila sa F-16. Bahalag duha ra ka buok, at least diferensya jud noon og gamay ang kalidad ani itandi sa Just Gripen 39. Miuyo na unta ang US og dali ra nahikay ang negosasyon sa multiple fighter program. Pastilan na abdan bitaw dagkalit sa pandemya. Wa na gyud hinoon madayon kay nagamit ang budget sa krisis. Paitaloya sa atong nasod. Hinoon wap ata mawad is paglaom ang atong armadong kusog.
Karon nga hinay-hinay og luag ang problema sa pandemya, padayon gihapon ni nilang gihisgutan ang Mortar Fighter program para sa puwersa sa atong Philippine Air Force. Matud pa ni Digong, sa di pa siya mo kanaog sa pwesto, iya jud paningkamutan nga magpabilin siya og legacy sa AFP modernization nga naa siya makontribute nga kining maong ahensya sa armadong kusog iyang mapalig-on. Pero in kasong di jud madala og apiki na gyud sa budget nga di maka-afford ang atong gobyerno og F-16 or Just Gripen 39, ang plano punan na lang pagpalit ang FA-50 balig tulo ka dosina. Unya inigabot sa atong nasod pangkombinaron og i-upgrade tapos pangitaon og paagi kung unsaon pagmaniobra nga ang kalidad ani duol-duol sa multiple fighter. Karon ato na ning nahisgotan ang gi-intro diha sa unahan. Sa panahon ni Ferdinand Marcos nahitabo na baya dyan human nga napasar ang Presidential Decree 286 ug natukod dayon ang Philippine Aerospace Development. Gisugdan dayon nila pag-eksperimento. Kana day ang atong trainer aircraft nga S211 trainer aircraft ug SF260 nagikan sa Italy hangtod karon aktibo pa man gid na. Nahibaw ba mo nga sa tibuok kalibutan kita nalay naggamit ana diri isip pang training rana nga disenyo nga klase sa aircraft kay kana siya giabandonar na bisag asang nasura. Bisag sa Italy mismo giitsapuera na ni sa junk shop tungod kay nag-upgrade na pud sila dito. Sa laktod pagkasulti kining S211 ug SF260 di na ni fit sa atong moderno nga panahon karon. Aw kinahanglan pud nga proud pud ta ana kay sa tibuok kalibutan kita naman lang kahay naggamit ay ani. 1970s kini 1970s pa ni nga klase sa aircraft. 1970s pa ni nga klase sa trainer aircraft. Ang dagway ani mura lag duwaan kay gamay man. Kung sa langgam pa ni ang F-16 ug Just Gripen 39 mauna ang mga banog ug agila. Unya kining S211 ug SF260 murag mga maya ug tamsi. Kung taparo ni silang tanan ug palinya. Unya ang kalidad sa makina ani kay maguwang lag 1/4 sa tura-tura. Ang nakaaligri ani kay dunay usahay masugatan ni sa China diha sa West Philippine Sea kung kini magpatrolya na garboso ra ba kay ni maglupad-lupad mga eroplano ha kay mga gagming kayo. Ila in taon ning gikatawan gibuli guni kay ila ning gianggaan og Mighty Dragon sa Vietnam. Gianggaan nila og Kiddie Warriors. Ayta. Ang disenyo ani didto sa Italy niadtong mga 1970s kay two-seating capacity. Duha ka piloto ang magsakay. Ani ang isa sa atubangan para sa estudyante samtang ang usa nasluyo usa ka instructor. Pero unsay kabuang aning mga Pinoy pag-abot sa atong nasod imbis para pang trainer aircraft ra gihimong combat aircraft, gihimong jet bomber nga daw mura pud og mga F-16 ug Just Gripen 39 kay unsaon naman wa pa man day mga multiple fighter o mantin lang sa taan ni. Pareharag motor sa US ug Japan nga imbis ang disenyo duha ra ka tawo ang magsakay pag-abot sa Pilipinas gihimong habal-habal kay ang makasakay moabot naglima ngadto sa 8 ka tawo ang makasakay. Mao sa ni sa atong trainer aircraft nga gipamalit. Ang disenyo ani giusab pag-abot sa Pilipinas kay ang piloto pulos na mga instruktor. Ang atubangan mao may mo maneuver unya ang saluyo aron epektibo gipamutangan og radar sa missile system ug machine gun aron mao-operate sa binumbahay. Pero baya mga bay dako na sad intawon tag-utang kabubuton aning mga langgama. Ay este mga eroplano ha kay purya buyag lang. Dako na sad intawon kayo nig natabang sa atong internal problem sa insurgency. Gisiyonan ka gikan sa 1980s ngadto sa 90s hangtod sa Marawi Siege pila ka mga kampo sa terorista ang gipangpulbos ani. Kung buot lang huna-hunaon tungod sa kaeksperyensyado na aning mga eroplano sa panggubatan simbakog tuyuan ta sa China. Kung kining S211 o SF260 maoy unang idasdas tan-aw nako
daghang bomba ug mga missile sa ilang mortar fighter ang mausik kay mga gagmay man kayo. Lisod man targeton kay ang mga piloto pud bayaan ni mga marukoy ug hanas na kayo mo acrobatic sa kahanginan. Mahog ug marka bahala kunya tablas pildi pa kay mga mahalon ug high-tech biya kay ng mga mortar fighter sa China. Unya maangin lang sa atong aircraft nga ila lang gibugal-bugalan og Mighty Dragon. Na mo'y gidangat ang Giant Dragon maamong lang sa Mighty Dragon. Mao ni slogan sa mga standby nga matud pa. Oy dako nga nakapulings gamay. Mabitaw sa una mga bata pa ta. Dili ko musukol og bagay basta gagmay ang kontra kay maigo tas ko muratag matunok. Mas ganahan ni noon ko musukol og dagko kay inigkaigos ko mo lami kay paminaw inigkatay og bungog. Kay mura kag mulutaw. Tanawa si Pacman, daghan kayo giamong nga mga giant ug blockbuster sa boxing. Iya jud ng linya pero kanang iyang ambisyon nga magpresidente lapas na sa linya. Kung sa duwa pas tubig-tubig ni balising na sa linya na bay mani. Sa ako nang giingon, okay lang senador kay madala ra smile. Bisag pastor, rockstar, head coach ug unya ug unsa pa ning klase nga leadership imong mga natripan. Ayaw lang ang presidente kay di na namuhaom sa imong pagkaboksingero sama si Ukraine. Ang comedian actor gihimong presidente, tanawa, pasagad lang hambag, mura nagshowbiz sa gubat-gubat ilang nason. Namapya kay nagawngan sa ulog-ulog. Nala sige, rock and roll na tong tanan mga bay.